Hi guys, majong buntag ng tanan. Mga ko daning blue ternate. Karena lamang tulo, ada pada ay. Dara, 5 kabuok. Grabe kapayas, oh. Nagbunga. Diya guys, makalipay kay namuwak nagjinya. Naganahan ko din ng kulura. Dada po diya. Adlang Domingo day karon. Maghikay ko og pamahaw kay musimba mi. Ya nice kadyo. Ang kuan di ay agros ding papari namunga dito. Ay namunga, namuwak. Nandiyan nga larag na, wala na mabidyuhi. Minom ko dani guys. Alternative. Kadi pa ko magluto, minom sa kuda ng ininit. Landar na pog silingan. Landar na pog ma? May batasan ma. Lagi batasan. Nga kay ipapulis ma kay pungot ko magna ma. Guys, matungbuntag ni dong tanan guys, nganing bami kay at lang kurun guys, manimbam mi guys. Panimbam mo guys kay kan mo gracias Ginoo guys. Di mo tagal gracias Ginoo, di mo manimba guys. Di para na manimbam mi guys kay tigsimba marong adlaw guys. Uban na day na ping simba guys, ang malipay Ginoo guys. Kung sugot ka tos bing simba uban ng simba guys. Mamay inong tamil kinga uban ng simba guys kay malipay Ginoo guys. Basta ko rupag Ginoo di mo upag si Ping guys. So today mama guys. Yeah guys. Ako'y mag-vlog guys kay ganan kong vlog guys. Ito sa mga guys. Ano nga rin guys. Ito nga rin guys. Yeah guys. Morning. Ano yung lutoon? Madungog to guys, ulit na migikan ng simba guys. Magkita ang siyang papa guys, may tuho guys, may moto'y gimingaw ko guys. Kanang wato magpakita guys, sino magpakita guys. Wa magpakita simbahan guys, moto'y
naglaong pugli-lion guys, wato kuli-liad utro guys. Matong naglaong kuli-liad guys. Sakitan ko guys. Pugli-lion ko guys, so ang day tuho guys. Nagtinalit guys. Ang dito simba mi guys kay malipay mag-inom simba mi guys. Di mas bingbing uban mo simba mi guys. Wato nga pugsa guys, kamiray ni simba guys. Mas bingbing uban guys. Guys, kisakitan ko guys, kaya wako duawa sa papagutro guys. Inanada, wala po kugutro guys, wako duawa gutro guys. Matong gisakitan ko, wako duawa gutro guys. Matong labsi ang papa guys, nagkatahan ko katasog pa din pag marigata ni dati simba naghuwat guys. Wako balik ko duawa gutro guys, wako kisakitan ko guys. Kabot na mo duawon ko guys, wako duawa guys. Wako gisakitan ko guys. Taglaman dari, Ay sakit-sakit. kung ati silo ma. Ay ati silo. Parihatag na ang ati silo. Ay pugos ang papadunas ma. Lagi kaning duag utro pa. Ay papadunas. Mora to guys, salamat to nagmahal na ho guys. I love you ninyong tanan guys. Bye. Kag manghag kapadas ma. Mas tipitid ko. Kung dito ka magpag, wala mo pimangka. Pinangga. Hala, may liso. Nailiso kapadas ma. Nauli na Demi, gikan sa pagsimba na mapay paghuman nagpaniud to. Magkawa na po ko kapayas kay kananay. Pila ka adlaw nga wadyo ko kabawas. Constipated ko. Ano mukhaan ko kapayas. Ano na po ko makagapayas naghuman nagkaon kay di pwede mukhaan ko dahil nagigutom ko kay dahil hyper. Nay, wala gilisong nay. Mukhaan ka nay? Kaling kapayas libre ran ni sa mua. Kaya dagang kapayas sa palibot. Nandun ko sa una, nagpudyo ko syudad. Kita kapayas sa watay kwarta. Na mas okay dyan nga. Karang nay, mas okay dyan po yung probinsya kaysa syudad. Kakauntag libre. Ang sanay? Gikas magmamagsulit, ang buwan na nakapapadas. Nakapapadas mo doon. Paggawa sa simba, nga to dami ukay-ukayan, kaya baligya nga mga sininas ukay-ukay, tag 20 na laman. Ang ipalita sa aliana o kanang mga pangunaray nga pajama. Kay, hindi ko na sa aliana gagmay nagijahang pajama. Ala, nagsagol-sagol ko. Okay naman siguro ni. Kanang mukhaon tag salad. Kanang salad. Halo-halo mang na salad. Ha? Hinog man. Hinog ra ba? Sa akong kilawan. Ha? Suwaji. Kay tangkong nanay. Gamay ra gud pod. Hala na pa mali ko'y biko da nanay. Pa, nay. Sila na, ang ipaulit ako kay Ukay. Mga din yung napalit na. Yeah, cute. Kung ano ni, 20 pesos, wala dyan rin taong maghukas. Kaya ba, makasuot na kag 20 pesos ha? Tari po dia.
Diyan, ang ipalitan sila panguran. Diyan, habang ipalitan sa mga t-shirt, dako na mag-usaliana. Yeah. 20 pesos sa mga majuhon lang og laba. Kani ako, ani, Levi's. Levi's, 20 pesos. Kani ako, apod ni 20 pesos blouse. Diyan, kari kalyana short. Yeah. Mga pajama. Yeah. Pangkatugay. Kasi alian ang dako na. Kaya luwag-luwag lamang alis da garter. Dalami magtila na bago pagtila. Agahang ko anda ni guys. Agahang teknik kay uban kay nana na po yung bahas da ni ron. Hugaw ko lugo kay hukay. Dagan mo pong mamalit. Agahaw kay. Ha? Maningkuan na. Maning ka nang nay. Habang plansahon. Nagmaglaba. Hindi ka rin dia. Nice rin dia. 20 pesos ra. Parang aliana. Pang tugnaw. Oh, alian ko. Diya guys. Marato. Kay isundon ako kay napod milakaw. Dali na kaya na. Sama. Nada Miss Ubay. Padong Miss humay-humay. Natanggong mi kay grabe ko sa gaguan. Nanami dapit sa landing. Imuunon siguro ng airport. Pwede na sa imong airport kayo mga tao kong landing. Ay. Grabe ko sa gaguan lagi. Guys, masakay magsigang tagdalanan. Taas na rin mo yun. Mampugan pa man eh. Ano sa ka mampugan lumay-lumay. So guys, manguli na day me. Walang jud ko ka video-video kay mamalagi ning uwan man. Diya, kaduha day mi nanilong. Kay nabtan mi uwan sa daan. Diya, kinhadekan pa jud kay ning kilat og ning dahugdug. Mama din ang kinahadlukan sa tanan bisag tiguwang nako. Wa pa jud ko ka overcome da ng kuana pagbatian nga mahadlok jud ko og dahugdug og kilat. Mo na nga wa ko ka video. Gikan na day mi sa magyatuan. Diya, kanang nay ngit-ngit. Di pa diri nga gabi kay alas 5 pa maron kapin. Kanang nay ngit-ngit kay mamalaging gawon uwan mura magnay low pressure. Na ngit-ngit ag palibot kay gikan man nag-uwan. Diya, hapit day mi sa Marcilla Farm kay naigipalit agamang kaubanan. Palit si og karning manok. Sa ganahan day mo palit og mga karning manok, pwede mo mudong diri sa Lumangog ubay Bohol na diri ang Marcilla Farm. Pwede mo diri makapalit og mga karning manok. Shout out sa hang duha ka gwapang kauban. Joy. Nakauli na day mi guys inja na may nang invite og kuan birthday. Diri man ni hapon. Salamat guys sa nag-invite namo. Happy birthday ni Palo. Nalibre gamang panihapon. Salamat sa lami ang panihapon.